Hello guys, so we have now our entry number 12, Miss Lizel Pagado, OBS CS1A. So let's come here. Dara Lizel. Ano kababayan? Ang padukot pa. Okay, para kusog ang kusog. Kasago na. Sige, 1, 2, Kababayan, kababayan atong kauswagan. Ni ang kababayan maoy hinungdan sa atong kauswagan. Dili kini kalimtan mubalik kita sa karaang panahon haron makita nato ang ilang kontribusyon. Atong hinumduman sa iba gihimo para sa tanan. Siya nakahimo sa unang kalapasan nga niapil si Adan. Kining hitabua angay nga pasalamatan tungod kay naabri ang atong salabutan. Apan kini dili angay nga kalimtan kay ang Ginoo naguol sa katawhan. Apan ang Ginoo maluluy-on. Babae usab ang gihimong solusyon. Sa salang punulondon sa Maria ang solusyon. Ug karon sa atong panahon, ang mga babayi atong mahalon. Sila nagpadako sa mga batan-on nga mahimong malampuson. Presidente, negosyante, ahente. Duna kay makit-an nga babayi. Ang atong nasod siguradong moabante kung dunay mga babaye nga trabahante.